Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan, samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Esteban, unang martir sa atong simbahan nga Katoliko. Human sa ulog sa malipayon nga pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, gisundan sad ni sa usa ka sakit paminahon, pero usa ni kadakong kalipay sa simbahan nga naay magpakamatay para sa atong pagsunod sa Ginoo nga nagpakatao. Si San Esteban maoy unang mibuhat ni ana. Unang iampo nato ang atong mga kaigsuonan nga anaa karon sa kalisod ug sa kasakit sa pagbansay sa ilang pagtuo nga unta malig-on sama ni San Esteban ug sa ubang mga martyrs. Iampo sad nato ang atong mga benefactors and donors nga lig-unon kanunay ang ilang pagtuo ug hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Itugot o Ginoo nga masunod namo si San Esteban nga among gihandom aron makat-on kami sa paghigugma hangtod sa among mga kaaway, kay among gisaulog ang pangili niya nga nahibalo pagampo ug pagpasaylo bisan sa mga naggukod kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya ug ang uban kanila mga Hodeo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga tawong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan giatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Samtang ang mga sakop sa labawong hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot ang ilang ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niyang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral niya siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga naghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon og tultula. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinud anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya akong maglipay sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ng akong espiritu. Padanaga ang imong naong
ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukbanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang kanunay gid na akong mabati sa diha pa ko sa seminaryo, ang kanagyong pulong the blood of the martyrs is the seed of Christianity. Ang liso nga gitanom nga nisabwag sa tibuok kalibutan mao ang dugo sa mga martyrs. Ngunang ang ato gid ang calling mao gyud ang pagpakamatay para sa pagtuo. Zaman, anda mo dili. Mao na hilom kay ta basta kana na hisgutan. Naay ning kuan ako, naay nagsigig text nako nga pader
Purtim pata na akong tabang sa akong pamilya. Purtim pata na akong binuutan. Nya nagsangyaw manunta ko nila sa pulong sa Ginoo. Nganong ila naman noong kong dauton, ila naman noong kong gisalikway. Muna ito mga reklamo. Napay ni reklamo na ako nga na ako no'y ilang grupo sa mga kabos nga nangita og kapuy-an. So siya gay nagkamot nga makaabil aning mga nabang mga programas gobyerno ba nga makaabil ka ng mga low-cost housing. Duha ka tuig yun ko niyang kumbati nga para gyud makaabil sila anak. Daghan kay sila. Nya siya ragi naglihok matud pa niya. Ang resulta pag lusot na sa maong proyekto, siya mo'y wa maapil sa makatag-iyag balay. Siya ay nag-process, siya na no'y wa maapil. Kaya gimaniobra ko nung sa ubang mga membro na naglagot niya. Wara ba siya tabangi panahon sa process, sa diha ng pag-award na, siya na no'y wa ma-award eh. Kamu ingon na, okay na ninyo. Ingon din siya, pader, tabangi kong ampo nga mausab unta ang ilang huna-huna. Niya ako da yung gitubag kuwang pana patyon yung kanila. Mo ginay sangkuan. Parihago ni Esteban, gibutang mong gay dire. Si Esteban, sa to sa atong unang pagbasa, si Esteban puno sa grasya ug sa gahom. Sinangga na? Full of grace, murag si Mama Mary, full of grace and power. Pero tanawa unsay gibuhat sa mga tao, gipatay. Kana bang di na ta angayang mo claim nga angayan tang taghuron, angayan tang respetuhan. Samot na gyud na atay mga sala. Nya magmahay-mahay patas Ginoo. No? So isip di ay tinuod nga Kristiyano, ang ato gyung number 1 nga kalipay kana gyung patyon tas atong pagtuo. At patyon ta tungod kay mituo tas Ginoo. Patyon ta tungod kay nagbinuotan ta. Kana mo'y pinakanindot gyud. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugmaan ng klasiha sa sitwasyon. Taas ko nung kamot. Puros-puros, tabuangon din eh. Muna, ang ato gyurong Christianity, dili na gitawag na to genuine. Ang atong Christianity, unsa man siya, gitawag na ron na siya sa philosophy og pragmatic Christianity. Unsa man ang pragmatic? Nga bang pili-pili lang sa pabor. Kristiyano ko, basta ingon ani. Dinasad ko Kristiyano, basta dili ingon ani. Magpili lang ka ba? Sa ganahan lang. Kung ang Christianity nagdiman og kasal, nya ganahan man lang migpuyo-puyo, civil marriage, adi kumtuman. Kung ang Christianity manghatag og healing, sama nang moadto kag mga healing centers dinis atong kalibutan, Lourdes, Fatima, nga apil pagay nato diha ng local nato dinhi, mga Santo Niño, Lirigla, sa Simala, San Vicente sa Pitalo, San Vicente sa Bugo, way labot ang San Vicente sa Liloan. Adto nga to magpunsisok, basta healing gani. Ako kana bitang kusog kayo mo papasar og board exam, kanang kusog kayong mo hatag og visa, mga US visa, nga kun moadto ka pasar dayon imong US visa, ako na Kristiyano ko diha. Pero ingno na gani kong pag-antos, likay ng sala, ayaw mo pag premarital sex, ayaw mo paggamit anang pills, ayaw mo pagpalaygit,
ayaw mo pakulor anang inyong buhok, ayaw mo pagsigpatato, ayaw mo pagsigig badlis anang inyong kilay, di na maong. Maon na siya ang pragmatic. Gilingian ay mong tupad. Naunsa man ka, genuine Christian or pragmatic? Sige. Kay si Esteban sa iyang pagtuo, bago pa kay niya kanang early Christianity, siguro mga year 50 or year 40. Kung ano na siya, mga bago pa kaayo nga nagsangyaw, bata pa kaayo ang Catholicism or Christianity, pero naanay nagpakamatay para ana. Karon hinuon nga niabot nag 2,000 years kapin ang Christianity, unya daghan na kayog napakita nga mga kamatuoran nga kini tinuod gini murag minus na nung kay nito. Karon ng God lahi ang martyrdom karon. Sa una, ang martyrdom inagasay dugo. Karon ang challenges sa atong faith is the choice between pleasure and pain. Choice na. Kaya ang gi-offer sa kalibutan, maro man guning yawa nga igsoon. Nahibaw siya nga kon ang mga Kristiyano hadlokon nga patyon, malipay. Mga Kristiyanos ba? Kita ba? Karon, sa una din Kristiyano, dili kani karon. Malipay din mo sakitan. Dili no? Dili lagi. Nakaron unsa may nakitaan sa Ginoo sa yawa. Siya kanang og pasakitan ng mga Kristiyano, mulig-on sila sama atong persecution, katong paggukuro mga Kristiyano, siging pakamatay. Lupig taani kay kada aga sa dugo sa martir mukuan man, mubuhi man. Muni kani si Saulo dinhi gi pagkamatay ni Esteban, wa da nga tig pila ka tuig, si Saulo nahimong San Pablo na kuan ba natakdan ba ingon kuyaw kay nang dugo sa martir ay mura nag-COVID. Basta inigpatay nimo takdan ka. Di na ni nato aniyon ingon ang yawa ba? Maro kinis tanan si Kristo gipatay ni daghan na noon. Ayaw nagpatiya. Unsa na may gihimo karos kalibutan, unsa may gihimo sa imong yawa, insya ofere sila og opsyon sa kinabuhi nga kun mosunod ka sa yawanong buhat, mas malipay ka. Nga kun mosunod ka sa yawanong buhat, mas madato ka. Kana mo na ro gi-offer. Siya sige pakig live in og foreigner nga tiguang. Ayaw pakasal kay di man sana Katoliko, pero mausab na imong balay, mudako na imong balay, makapalit pa ka og high-end nga mga balay sa subdivisions na padyog kay sakyanan. Unya milyon pagyud imong madawat tungod kay dako kay nag-ilis ilang kwarta didto. Nya dali rasad kay nang mamatay, imo na ang tanang katigayunan. Nya og di na mo makasinabot, nya nakabot na ka didto, na citizen na ka didto tungod sa inyong marriage. Pangita lang sa glain. Nya unsa man na? Dios no na o dili. Pero daghan kayong ni tukuba na, daghan kayo. Pangurakot niya pagsabot lang og maayo kay kung magtinarong kag alagad di ka mangurakot na mamatay na lang ka, di gyud ka madato, di gyud ka katilaw hayahay kinabuhi. Pero pangurakot di ba sunod buwan nindot na kay kagbalay, nindot na kay kagsakyanan, sunod ayon ta diha. Sabot lang ko walay piyaitay. Mo na nang gitawag og network of corruption. Di ba? Ano yung makuntutukan? Baby, may mong sundon. Madato ka o mapobre ka? Sige, ayaw pangurakot. Isultig yung tinuod. Kana ra yung imong sweldo sa gobyerno or sweldo din sa simbahan.
kana ra gyud mao'y atong puy-an. Patay ka. Labi na karon ni increase nagmaayo ang mga paliton, wa na jud kay malungag. Panguha oy, nay daghang kolekta diha, panguha. O di ba? Amo na manihuay sad ingon sang pari, ako sad ni ingon sa tong wa na ra ba diri sa Kristan ingon. Ako sad ni ang sekretary sa dito ba kaning pamisa ako sad ni alab inang kunay nalantag maayo ginamitay haron lang yun madato. So karon gigamit na sa yawa ang kaning tulo ka importante kayo: wealth, comfort, power. Naa kaaning tulo lingaw na kay kas kalibutan niya ang i-offer sa yawa pirmi gyud nga naaning wealth, comfort, power. Si Esteban full of grace, sa to pa comfort, full of power. Ana, pero unsa may iyang gipili sa paggamit sa iyang comfort, sa iyang graces and power, iyang gigamitan og humility, emptiness, emptying the self. Kanabang biyaan ang tanan. It is a decision. Ato ginang desisyon, biyaan ang tanan. Sige, lingian ay mong tupad. Yung na mo desisyon ka nga biyaan ni mo ang tanan. Sige. Yung na ko lang. Wag yun mo lingi. Na. Pag magpangutan anay sa tao kay maura ba na isugo sa Ginoo? Kinsa tong musunod kanako nga dili mubiya sa tanan, apil siyang kaugalingon, dili angay kanako. So karon di ay ang tinuod nga martyrdom is to love God over and above everything and everyone. Higugmao na to ang Ginoo labaw sa tanang butang ug tanang tao sa kalibutan. Pananglitan imong bana, kulatahon ka, higugmaa ang Ginoo nga nag-ingon pagpakamatay para sa imong bana. O kana, di jud ka mubuwag. Bisan pag-ingnon ka sa imong bana, pahawa na diring animala ka, ihog pa ka ngadto sa hagdanan or sa inyong pultahan, ilabay ka ngadto sa gawas, balik yug sod. Aron putlan jud ka sa liog didto sulod. Ingna gid siya, dong mas nahigugma kos Ginoo kay kanimo. Nya sugo mas Ginoo nga pakamatyan ti ka, di ko mubiya dinhi nga buhi, magmubiya ko dinhi nga mamatay sa imong mga kamot. Ingno di kasi imong bana, yama uday ng animala ka, bidali nga ribe, luo ko na kang maayo. Nya unsa may gisulti ni Esteban, pag luok na niya katong gibato na siya maayo, galisod na siya ginhawa, unsa iyang gisulti? Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Mo sa na imong isulti nigluok. Ingon ka, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Nga hanap na kayong naong sa imong bana ba nga nagluok nimo, ingnon dayon nimo siya till death do us part. Pakpak na mga anghel. Lagi. Kanang imong bana sunod buwan Kristiyano na. Magliminister pa na din magsige pa naghilak-hilak pader sa iluwa jud ko dako kay kugsa ngano man napatay na ko akong asawa nya karon kumusta man siya na nakoy bag-o. Sige kaslon dayon. Sige ay mo pagpuyo-puyo pakasal dayon mo di kasal na sila ana unya pag kuana nila pag honeymoon nabangga man ang gisakyan namatay silang duha o katong iyang bag-ong asawa. Asa man to padong ang bana? Impierno o langit? Kusga? Langit. Maunay pangandoy sa mga martir nga kining akong pagpakamatay makapalangit unta ni sa nagpatay nako. Muna si Esteban usa sa iyang gisulti kung basahon ninyo ning Acts of the Apostles niingon si Esteban, Ginoo ayaw sila pakasada sa akong dugo. Pasabot luwasa in taon sila niining dako nilang sala nga nabuhat. Nindota no? Kita day mo sa imong bana dito. Mag-holding hands pa mo, kuyog sa iyang bagong asawa. Kaya nalangit man sa to. Kaya nagpakasal man.
Di ba? Yan na nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, taliwala sa kagahob ug kasadya niining panahon sa pagkatao sa atong manunubos, gipahinumduman kita sa simbahan mahitungod sa cross. Busa uban sa pangaliya ni San Esteban, muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga katawhan nga sakop sa hilom nga simbahan, nga nanag-antos sa pagpanglutos tungod ug alang kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga kami. Alang sa grasya sa pagkamalungtaron, hangtod sa katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kahapsay ug sa kasiguruan na nagpanaw niining tungura, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalipay ug pagsalig, taliwala sa mga kagubot, kawad-on ug kabalisa niining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kang halandong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay, madala na ngadto sa kahingpitan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga kami. Makagagahom ug tunhay nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo diha sa pangama ni San Esteban, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta, tugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayo pagimaya sa ngalan, ug alang sa kapuslanan ug sa santos nga simbahan. Madawat unta nimo Ginoo kining mga gasa sa gugma nga gihalad sa mahimayaong paghandom ni San Esteban nga martir, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga way sinugdan ug way katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Esteban, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Ihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya
hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tangging harian, ang kahum ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kani. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako aming kalawat kanimo, Panipamulo lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a special place. Christmas is a gift to love and praise. God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Angels fill the night with singing. God is reaching out to man, bringing us a gift of love within review. More than just a time of giving, this is God's eternal plan, and Christmas is the reason we can sing again. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us. King of kings and Lord of lords, His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Mag-ampo kita. Ginoo, giluwas mo kami pinaagi sa pagkatao sa imong anak, o gilipay mo kami pinaagi sa pista ni San Esteban Martir. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa daghang mga timaan sa gugma nga imong gihatag kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kinabuhi, divine life. Nya ma-preserve ra ni nato kung ang atong pagtuos Ginoo hangtod gyud sa pagpakamatay isip martir. Bahala nagmartirdam sa dugo or martirdam bakaha sa pagpili sa kasakit kaysa kalipay. Mao na gikinahanglan karong panahona. Ang Ginoo manaa kaninyo Wala sa kanila. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.